Nya karon ang Malacañang mapar nitubag ng Malacañang ani ug matud pa ni Claire Castro nga ang maong report usa kuno ka piki diay kuno mapar para kuno daoton lang kuno ang pamilyang Marcos para daoton kuno ang administrasyon ni Marcos. Usa day kuno to kapiki ang police report nga par nga gikan sa Beverly Hills Police Station. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog og subscribe nga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kaning kamatayon ni Paulo Tantuco, kaning CEO sa Rostans. So karon mga par nitubag na ang Malacañang mga par kabahay na ning pagkamatay ni Paulo Tantuco. Kaning CEO sa nang Rostan kay na-involve man kini si First Lady mga par na si Lisa Marcos, kay sila mang kuyugan ngadto sa California nga nag-promote sa Manila International Film Festival. Kanya namatay man si Paulo Tantuco ngadto kay tungod nga na-overdose sa drug nga cocaine mga par. Kanya karon mga par kay nigawas naman ang medical examination sa patayng lawas ni Paulo Tantuco. Kanya nang man positibo man nga ang namatyan ni Paulo Tantuco na-overdose sa drug cocaine. Unya gipagawas kani ngadto sa kuan mga par sa Beverly Hills Police Station. So nikatap na ni karon mga par nga ang namatyan diay ni Paulo Tantuco ang kuan diay kanang na-overdose sa drug cocaine. Nya karon ang Malacañang mga par nitubag ng Malacañang ani ug matud pa ni Claire Castro nga ang maong report usa kuno ka piki diay kuno mga par para kuno daoton lang kuno ang pamilyang Marcos para daoton kuno ang administrasyon ni Marcos. Usa day kuno to kapiki ang police report nga par nga gikan sa Beverly Hills Police Station nga dito sa California. So kung maohon man gani na mga par bot pasabot nga ang katudi ay nga police report nga gipagawa sa Beverly Hills Police Station, ang katuding medical examination sa patayng lawas ni Paulo Tantuco fake dito, dili dito tinuod mga par, kay matod pa bitaw ni Claire Castro fake man kuno to nga nga ebidensya. Unya ang katong report mga par nagagikan gyud to sa police station sa Beverly Hills. So nganong mingon man ang Malacañang nga piki to kay matod pa ni Claire Castro nga gidoktor kuno ang maong report nga par kay dili kuno to tinuod ug usa kuno ka fake. So abot pasabot ni Claire Castro mga par nga fake news di ay ang ang mga pulis ngadto sa California. Sa to pa bakakon di ay ang mga pulis sa California mga par kay matud pa ni Castro piki man kuno to. Unya kun mahibaw ani ngadto sa Beverly Hills, California mga par nga gipasanginlan sila sa Pilipinas, gipasanginlan sila sa Malacañang nga naghimo-himo kuno sila og ng fake nga report. Unsa may risbak ani mga par nga gipasanginlan man sila sa Malacañang karon nga piki kuno to nga police report kay buhat ang kuno to nga police report nga piki mga par kay para lang kuno gusto kuno nga daoton ang pamilyang Marcos, gusto kuno daoton si Lisa Ranita Marcos mo kunong nagpiki kuno sila og kanang police report. Unya kay napagya naman ni sa tibuok Pilipinas mga par nga namatyan gyud ni Paulo Tantuco na overdose gyud sa drug nga cocaine.
sila mang kuyuga nga to sa California, silang kuyuga nga to ni Lisa Aranita Marcos, ug napa sila mga sikat nga to diri sa Pilipinas nga nangadto, ug napa to mga nagtrabaho sa gobyerno nga ilang i-promote ang Manila International Film Festival. So mo ni atong atangan mapar kung kanigiingon ni Claire Castro nga piki kuno nga police report kung unsay lain pang mahitabo nini ug atuan ning atngan mga par kanya para ma-updated mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.